maong mga fans ang lalipay o gidayeg ang mga photos sa mga Y2K queens nga sila si Paris Hilton o Britney Spears. Gigreet ni Paris Hilton niyang higala nga si Britney Spears og happy 42nd birthday. Kuha ang maong mga hulagway niadtong 2000s kundi nahimong sikat nga pop princess si Britney Spears. Bisan si Starstruck Season 4 winner Kris Bernal, napa-wow sa performance level nila ni Asia's Limitless star Julianne San Jose ug ni Rita Daniela sa gipahigayong Grand Queendom live concert dito sa Pasay City niadtong Sabado. Lakip si Kris Bernal sa gatosan ka mga audience nga nisuporta sa maong concert. Gawas nila ni Julianne ug ni Rita, mainitong gihangop sa mga audience sila si Jessica Villarubin, Precillas, Thea Astley ug si Mariane Osabel.